Maayong gabi kanatong tanan. Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita na ania napatlaag sa Pilipinas. Shabbat Shalom sa tibuok Israel. O sa tanang mga Mesianic na kauban ako sa pagtuo sa Pilipinas. Shabbat Shalom sa taga-Iligan, sa panimalay ni Brother Alfredo Pantrugan. O Shabbat Shalom sa itong mga kaubang Mesianic dito sa Bulacan. Sila ni Brother Russell, o sila ni Brother Ranier, o Shabbat Shalom siya sa Tagabakulod, o sa kong igsoon kaya sa Alubiid, Misamis Oriental, sa Mindanao. So, Shalom Alino, we all call Israel, ang kalinaw mga kanato, o sa tibuok Israel. Amen. Kain ano'y kulim lasot dabar ni kit haimit, ilabiad haimit, kay wala kita'y mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. So, ani na putas paghisgot sa mubo nga mensahe sa pulong sa Elohim, ni Kaknas ng Gabihon, din sa Facebook. Ang atong uluhan sa atong paghisgutan karon, kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo sa Elohim. Kung tinuod ka nga nagtuo nga ang Misaya mao ang dalan sa kinabuhi, o ang iyang mga pulong mao ang kinabuhi, o angay nga tumanon mo ang mga kasuguan sa Elohim, kay mao kana ang gihatag ni Adonai Yeshua nga tubag sa usa ka batan-ong dato nga nangutana kaniya unsaon pag-angkon ang kinabuhing dayon. Ato nang mabasa mga igsoon sa Matthew kapitulo 19 versikulo 17. Si Adonai Yeshua mitubag, nganong niingon ka man kanako nga maayo, o saray maayo ang Elohim lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. So, mauna ang ipahayag sa atong Adonai Yeshua, mauna ang tubag sa atong Adonai Yeshua sa pangutana sa kabatanon kung unsay akong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhing dayon. Ang tubag ni Adonai Yeshua, tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Lisod ba ni sabton mga igsoon? Lisod ba ang pagtuman sa mga sugo kaysa pagsupak? Kung kinabuhi ang saad alang sa pagtuman sa mga sugog balaod, unsa man sad ang saad alang sa pagsupak sa iyang mga sugog balaod. Siyempre, ang opposite sa kinabuhi mao ang kamatayon. Ang kaatbang sa kinabuhi mao ang kamatayon. So kamatayon usab ang saad alang sa pagsupak sa iyang mga sugog balaod. Karon, kung magtuman ka sa sugog balaod, kinabuhi ang saad. Kung itubag ni Adonai Yeshua, kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugod. Hinumdumi nga gipapili ang Israel sa atong Adonai Yeshua, Deuteronomy 30:19. Gipapili sila sa kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug tunglo. Apan nagsugyot ang Elohim mismo sa Israel, pilia ang kinabuhi aron mabuhi ka ikaw ang imong kaliwatan. Hinumdumi nga ang pagpili sa kinabuhi mao ang pagtuman o pagsunod sa iyang Torah, mga kaigsunan. Samtang ang pagpili sa kamatayon, simple lang sad, mao ang pagsupak sa iyang mga sugog balaod. Kana kamatayon ang imong padulngan. Wala na daghang lalis ni anak mga igsoon. Kamatuoran ang gisulti sa Biblia. Permado sa Ruach HaKodesh ang tanang pulong sa Biblia. Muna nga, di na kailangan dibatihon pa. Kung gusto kang kinabuhi, walay lalis, tumana ang sugog balaod. Kung gusto kang kamatayon, walay lalis, supaka ang sugog balaod. Okay. Matod pa sa panultihon or proverbio, panultihon 19:16, Shomer mitzvah, Shomer nafsyo, bozi dirakaw yumat. Ang pagbantay, ang nagbantay sa kasuguan, nagbantay sa iyang kinabuhi.
ang nagtamay sa iyang dalan dali rang mamatay. Di man ang giingon sa Proverbio 19:16, ang nagbantay sa kasubuan, nagbantay siyang kinabuhi. Ang nagtamay sa iyang dalan dali rang mamatay. Sa Katolik nga Biblia, maayong balita Biblia, nag-ingon diya, ang nagtuman sa kasubuan, nagamping siyang kinabuhi. Apan, ang nagsalikway ni ini, dali rang mamatay. Mao na gisulti sa balaang kasulatan. Sa lain nga bersyon, sa maayong balita lang yapon nga pagkasulti, nga giingon dito, tumana ang kasubuan sa Elohim, ug mabuhi kang dugay, mamatay ka, kung dili mo kinitagdon. Mutuo ka ba sa imong Misaya? Muli akong pangutana. Mutuo ka ba sa Misaya nato? Mutuo ka ba sa iyang gisulti? Ha? Kinsa man gyud ang imong tuohan ug sundon? Ang wali sa imong pastor nga wala nay balaod, o ang sulti sa Misaya nga tumanon ang mga balaod? Pili ka. Kinsa gyud imong tuohan? Ang Misaya ba o ang imo bang pastor? Sa Mateo 5:17 ngadto sa 20, si Adonai Yeshua nagkanayon, ayaw ninyo hunahunaa, nga mianhi ako ron sa pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Misaya, wala magsalikway sa balaod ni Moises. Klaro kayo ni nga pahayag sa itong Misaya. Bisan sa paghunahuna, nimo nga siya nagsalikway sa balaod, didili niya. Ayaw ninyo hunahunaa, ayaw paghunahuna. Unsa pagkakong imo ng idoktrina, imo ng iwali, nga ang Misaya nagsalikway na sa balaod, nagwagtang sa balaod ang Misaya, wala na mahitabo. Bisan gani sa paghuna-una, nimo ni anak, gidid-an ka na niya. Gidid-an ka na niya, nimo siya, ayaw ninyo hunahunaa, nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises. Balaod ni Moises, wala isalikway ni Misaya Yeshua ang balaod ni Moises o ang mga pagtulunan sa mga propeta. Wala niya isalikway. Klaro kayo. Samtang ang mga pastor nagpunay sa likway sa balaod ni Moises. Sa ato pa, mga piki kining mga pastora, mga igsoon, dili sila mga alagad sa Misaya, kundili mga alagad kini sila sa kwarta. Kay kung nag-alagad pa kini sila sa Misaya, sundon unta nila ang gisulti sa atong Misaya. Unsay gipadayon tagsulti sa gibasa na to, wala ako muanhi aron sa pagsalikway ni ini, kundili aron pagtuman ni ini sa hustong kahulugan. Unsay sulti ni Adonai Yeshua? Wala ako manhi aron sa pagsalikway ni ini sa Torah ni Moises o sa mga pagtulong ng propeta. Wala siya manhi aron sa pagsalikway niya na, kundili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Ang iyang gipakita ba sa mas pag-ayog masakiton panahon sa Syabat, hustong kahulugan na siya sa Syabat. Ang iyang gibuhat, hustong kahulugan sa Syabat. Hustong kahulugan sa mga balaod ni Moises, ang iyang gibuhat. Dili pagsupak, kundi pagstuman sa hustong kahulugan. Kay ang mga Parisyo, nagtuman sila sa mga balaod ni Moises, pero sa sayop nga kahulugan, sayop nga understanding, sayop nga application. Ang kang Adonai Yeshua, gitudlo niya, iyang murabag iyang gikorek ang mga sayop sa mga Parisyo, mga Sadusyo sa ilang panahon. Iyang gikorek ang sayop nga mga pamaagi sa mga Hudyo nga naguna kaniya. Iyang gihatag ang hustong kahulugan. Iyang gituman, gipakita niya unsaon pagtuman ang hustong kahulugan sa balaod ni Moises o sa mga propeta. Ang tuyo di ay sa Misaya, sa iyang pag-anhi, mao ang pagtuman sa hustong kahulugan sa Torah, dili sa pagwagtang sa Torah. Mo nang sayop mo mga pastor nga sige mo gwali nga ang Torah giwagtang na, ang balaod giwagtang na, ang balaod ni Moises giwagtang na, kay mismo ang Misaya mismo wala magsulti nga ang balaod giwagtang. Balikan niyo basa, klaruhan niyo basa, ayaw niyo glabjig basa ang Mateo 5:17 ngadto sa 20. Hinuktukin na ninyo maayo kanang bersikulo ha. Kung ikaw nagsunod bas Misaya. Samtang ang tuyo karon sa mga pastor, mga igsoon, sa ilang pagpamastor, mao ang pagpanapi sa mga tao. Busa ilang supakon ang Torah, kay wala sila tuyo nga mosulod sa kinabuhi. Di ba?
Ang sulti na ito Yeshua, kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Karon kaya mga pastor, may planong musulod sa kinabuhi, munang supako nila mga sugo. Ayaw mo Panginoon na, be honest mga pastor, walihi ang inyong mga membro, kay ang inyong mga membro nagpaabot sa inyong isulti nga kamaturan. Ay mo kadlok na biyaan mos membro. Ang importante maluwas mo ang imong kaugalingon, ang imong pamilya, o ang mutuo kanimo. Kaysa imong takpan ang kamaturan, mamakak lang ka, aron ka makasapi sa mga tao. Kung buot ka musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Muna isulti niya doon ni Yeshua. Matthew 19. Kalaruhan na ninyo mga kaisunan. Anitas versikulo 18 sa Matthew 5:18. Timan ikini. Samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit sa ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan kita ninyo. Samtang naglungtad pa kuno ang langit o ang yuta, walay bisang gamay nga bahin sa balaod, bisang kudlit na lang sa balaod, dili sa iluan hangtod matuman ang tanan. Hinuktuki kuno ninyo ug maayo mga pastor, mga membro sa simbahan nga nakabasa aning bersikulo ha, hinuktukin ninyo maayo kuno ni. Hangad kuno mo kun naa pa bay langit. Ug dungo sad kuno mo kun naa pa bay yuta. Kay mao kanay silyo nga gipatiman-an ni Adonai Yeshua kanato. Iya gipatiman-an imo siya timan-in ninyo kini. Timan-i kini gipatiman-an giniya nga samtang may langit pa ug yuta. Samtang may langit na pa'y langit, napa, nayuta, napa, walay sayluan sa balaod. Gusto hunungan ninyo inyong pagwali, nga wala na'y balaod. Kay naglungtad pa ang langit, naglungtad pa ang yuta. Dili gayud mahanaw, matod pa, walay bisang gamay nga kudlit sa labing jutay nga bahin sa balaod. Dili gayud mahanaw, hangtod matuman ang tanan. Pagani mo makatuman, inyo nang iwagtang. Hinuktukin ninyo palihog kining bersikulo ha, mga pastor, mga membro. Klaruhan ninyo ang inyong pagsabot sa Biblia o ang pagsunod ninyo sa Misaya. Klaruhan ninyo ang inyong pagpangalagad. Nagsunod ba mo sa tinuod na pulong sa Misaya o ang pulong rabas pastor ang inyong gisunod? Versikulo 19. Bosa ang dili magtuman. Ang sulti ni Adonai Yeshua, ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasubuan. Bisan gamay lang nga bahin sa kasubuan, di nimo tumanon. O magtudlo pagid ka sa uban sa pagbuhat sa ingon. Mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. O mahimong labing iwit ka sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban, sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Gusto ka mahimong dako sa gingharian sa langit? Tumana ang mga sugo. Ang pagsupak sa sugo, ang dili pagtuman sa sugo, mahimong makapahimo kanimong iwit sa gingharian sa langit. So disgrasya mo mga Kristiyanos. Ano naman? Kay mipakanaog na og hukom ang atong Adonai Yeshua nga ang dili magtuman bisan sa labing gamay nga bahin sa kasubuan mahimong iwit sa gingharian sa langit. Hukom na niya. Iyan ang ipakita ang hukom, ang resulta, ang mahitabuon niya kung dili ka magtuman sa iyang sugog balaod. Yan ang gisulti, ang resulta nga mahitabo nimo kung di ka magtuman sa iyang sugog balaod. So, unsao na lang kung ang una o ang dakong sugo nga mao ang Shema Yisrael, Adonai Eloheno, Adonai Echad, mao pa ang imong gisupa tungod kay tulo ka buok ang imong Dios. Inundumi mao nay pinakauna og dakong sugo. Dunay nangutana sa Biblia unsa magyud ang una og dakong sugo? Ingon siya Adonai Yeshua, Shema Yisrael, pamati o Israel, Adonai Eloheno, Adonai Echad, ang imong Adonai Elohim, usara ka Adonai. Kanang pinakadako ug unang sugo, imo pag yung gisupak, nga naman, nagbaton kag tulo ka Dios, nagtuo kag tulo ka Dios, ang uban diya duhay Dios.
Lahi ang amahan, lahi, Diyos ang amahan, lahi, Diyos ang anak, lahi isa nga Diyos, duhay ilang Diyos. Mga Trinitarian, tulo ang ilang Diyos. Kay ang amahan, Diyos, ang anak, Diyos, ang Espiritu Santo, Diyos. Distinct person. Puro managlahi nga Diyos. O karon, natuman ninyo ang unang sugo, ang una ug ang dakong sugo, wala. Gisupak ninyo mga Trinitarian. Mga duality diya, gisupak ninyo ang pinakauna ug ang dakong sugo nga pamati o Israel, ang Adonai nga imong Elohim, ang Adonai usara. Dili tulo, dili duha. Pag magduha ka ka Dios, duha ka Dios ang imong gituohan, tulo ka Dios ang imong gituohan, nagsupak na ka sa una o dakong sugo. Oh. O ang ikaduhang dakong sugo, nga higugmaon mo ang Adonai nga imong Elohim sa tibok mong kasing-kasing, kalag o kusog, imo usab nga gisupak. Kay kung tinuod ka nga nahigugma sa Elohim, imong tumanon ang iyang mga sugo. Oh, nya karon nagtuman ba mo sugo? Kada Domingo mo musimba, sige mo kaog baboy, pagsupak ka na sa iyang sugo. Oh, o ang importante nga sugo, mao ang Shabbat. Unsa ang Shabbat? Basahan na mga bersikulo nga Shabbat diha. Adlong igpapahula diha, basahan na sa Spanish Bible. Sabado kana sa Espanyol. Sabado. So, ang importante nga sugo, mao ang Shabbat. Nga sa Spanish gitawag Sabado. Mao pay imong gisalikway, nganuman, sige man kag Domingo. Ang uban niya, musimba ka namang wandering Shabbat, wandering, utupod na nagsupak sa sugo. Bahin sa Shabbat kay Martes, tawag og Shabbat. Sa ito pa, ang Sabado, himuong Martes, pwede ba ang Martes masabado? Sabado, Sabado, Martes, Martes. Ang uban niya, musimbang Miyerkules, kay mo kunoy tunong gikan sa New Moon. Miyerkules, kanang new moon to new moon nga pagbantay sa adlaw ipapahulay, usa na kadakong sayop ninyo. Kay ang Shabbat, ang Sabado, himuon ninyong Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Sabado, Sabado. Dili kay ang Sabado na himong Domingo, ang Sabado ibutang sa Lunes. Binugo na kung pautan-on ka. Oy, noy, oy, nay, nang. Unsa nga dawa ang inyong Sabado? Unya mayon ka, Martes among Sabado, gabinogo ka. Nagtinunto ka sa imong kaugalingon. Nagjoke-joke ka lang ka sa imong kaugalingon. Unsa imong Sabado? Kay kanang Shabbat god. Hebreo man na, kinatsilaan na Sabado. Niya pagkataon na mo, kanos ang imong Sabado? Martes. Kanos imong Sabado? Miyerkules, di ba? Buwa kay buot nga klases tao. Okay na kung saan adlaw ang Sabado, Sabado. Di kay ang Sabado ni mo, Domingo mo itudlo. Mauna ang Shabbat. Nya, di lagi mahalata, kay Gihebreo man ang term. Kanos ang inyong Shabbat? Martes mi mag-Shabbat. Pero kinatsilaon pagsulti, binisiyaon. Kanos ang inyong Sabado? Martes mi mag-Sabado. Di ba toy-toy ka? Mauna na ang igsoon. Nganong importante man ang Shabbat? Kay mao kanay ilhanan nga iyang gihatag alang sa iyang katawhan. Ilhanan nga dili mausab. Siya ka. Ang Shabbat, ilhanan nga dili mausab. Kusa ayaw usbag Lunes, ayaw usbag Martes, ayaw usbag Domingo, ayaw usbag Miyerkules. Ang Shabbat, ilhanan nga dili mausab. Exodus 31, 16 ngadto 17. Matod pa diri may igsoon sa bersikulo 20, padayon sa pero padayon pa ta diri sa Mateo 5 bersikulo 20. Unsay gingon sa Mateo 5:20? Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga paresyo. Kita nimo mga igsoon? Gihukman gyud ni Adonai Yeshua nga dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Dili si Matif Gideon ang naghukom kanimo nga di ka makasulod sa langit. Dili ako naghukom ninyo nga di mo makasulod sa langit. Mismo ang Adonai Yeshua mo'y naghukom kaninyo
nga di mo makasulod sa gingharian sa langit kung inyong lapason, inyong supakon ang iyang mga sugog balaod. Matong balikon pagbasa, busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa nagsulti, ako o kami saya? Si Adonai Yeshua ang nagingon. Kung ang inyong pagtuman sa kabuton sa Elohim sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga parisyo. Gihukman gid niya ang di magtuman sa sugo. O kung sunon ra nimo, di ka makasulod kuno sa gingharian sa langit. Kung sunon ra nimo ang gihimo sa mga parisyo o sa mga rabay sa pagtuman nila sa kabubuton sa Elohim. Sunon ra na nimo ang ilang paagis pagsunod sa sugo sa Elohim. Hindi kuno kakasulod sa gingharian sa langit. So ayo suna. Ang sunon nato ang gitudlo ni Yeshua nga ehemplo, ang gipakita niya nga ehemplo unsaon pagtuman ang mga sugog balaod. Dili ang ehemplo nga imong makita sa mga parisyo o sa mga magtutudlo sa balaod na gitawag nila mga rabay. Di nato nasunon sila. Timan iha nga ang kasuguan gitawag usab nga kabubuton sa Elohim sama sa pagtawag niya diri sa Matthew 7:21. Gitawag niya. Akong balikon pagbasa, Matthew 5:20, busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kon ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim. Sa ato pa ang kasuguan, ang balaod gitawag niya nga kabubuton sa Elohim. Sama lang kabubuton sa Elohim. So mo na may suon ang gisulti sa Matthew 7:21 nga dili ang tanan nga magtawag kanako Adonai Adonai or Ginoo Ginoo sa Binisaya. Dili ang tanan magtawag kanako nga Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Unsa ning kabubuton sa iyang amahan nga ato sa langit? Ang mga sugo og balaod. Munay iyang kabubuton. Muna ito gibasa ganina sa Matthew 5:20 nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Elohim. Unsay kabubuton sa Elohim nga gisgutan na ni si babaw? Ang iyang mga sugog balaod, ang balaod ni Moises. Ang balaod ni Moises maunay kabubuton sa Elohim. Unya imong supakon ang balaod ni Moises. Nagsupag ka sa kabubuton sa Elohim. Munang niingon ang Biblia, dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton. Unsa ning kabubuton? Balaod ni Moises, kabubuton na sa Elohim. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa atong amahan nga ato sa langit. Akong balikon unsa ang kabubuton sa mga ato sa langit? Ang balaod ni Moises nga iyang gihatag sa iyang katawhan. Kung di na nimo tumanon, di kuno ka makasulod sa gingharian sa langit. Ako'y naghukom o ang Misaya mo'y naghukom? Naanis imong Biblia o wala? Naanas imong Biblia. Imo nang gibasa. Unsa ang kabubuton sa amahan? Akong balikon. Mao ang iyang mga balaod o mga kasubuan nga gitawag og nailhan natong balaod ni Moises. Hinuktoke na kinidaan mga igsoon. Hinuktoke kinidaan. Usa ka ba sa wala magtuman sa mga sugog balaod sa Elohim? Kay dili nato ikalimod nga ang tanang relihiyon karon nagtawag og Ginoo. Apan taman ra sa ilang baba ang Ginoo. Kay ang tanang relihiyon karon nagsupak sa mga sugog balaod sa Elohim. Nagitawag niyo balaod ni Moises. Supak kay mo. Sakop ka ba ni anang relihiyon na nagsupak sa sugog balaod? Sakop ka ba ni anang relihiyon? Timan nga gihatag na daan sa Adonai Yeshua ang iyang hukom batok sa mga supakan o batok sa supak gayod sa balaod ni Moises or balaod sa Elohim. Dili kuno makasulod sa gingharian sa langit. Una mangumusta ko nimo. Nagtuman ka ba sa balaod ni Moises o nagsopa ka ba sa balaod ni Moises? Dili kuno ka. Pag nagsopa ka sa balaod ni Moises, kay mo na gitawag niya kabubuton sa iyang amahan na tuwa sa langit, dili ka makasulod sa gingharian sa langit.
Bisan pag sig kadadaw kag sangpit o Ginoo. Unya 22 ni adtong adlaw daghan unya ang muingon kanako. Maningil sila, muklaim sila. Adonai o Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim? O nagkusada mi sa mensahe sa Elohim, nagwali mi sa mensahe sa Elohim. Naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagi si mungalan. Mo na ilang pagpangangkon ha. Tanang mga Pentecostal mga igsoon mo claim gayod, ma-Trinitarian Pentecostal man, ma-Oneness Pentecostal man, mo claim gayod sila. Basta Pentecostal mga igsoon, mo claim gina sila kay ngano man, basta Pentecostal naaman gyud ang healing ana. Naaman gyud na ang healing og miracle og mga propesya kunuhay og mga pagprosada mga igsoon naaman gina sa ilang simbahan, sa ilang pagtulunan. Unya sa 23, apan ingnon ko unya sila ang Adonai mo tubag. Gidawat ba sa Adonai ng ilang pagpangangkon? Tubag ang Adonai, wala ako makaila kaninyo. Maunay pait nga madungog unya ninyo mga Pentecostal. Sa katapusang adlaw, maunay pait nga madungog unya ninyo nga tubagon mo sa Adonai, wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala, pahawa kamo. Nganong gitawag niya makasasala? Kay unsa day ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa balaod. 1 Juan 2:3-4. Ang sala mao ang paglapas sa balaod. Munang gingon siya, pahawa kamong mga makasasala, kay ang sala mao ang paglapas sa balaod. Pahawa kamo matud pa sa Adonai. Sa Chronological Gospel by Michael Rood, giingon didto maigsoon sa Chronological Gospel niya sa 23 verse 23 sa Matthew City 23, giingon dito, depart from me, you violator of the Torah. Tiaw mo na, pahawa kamo nga mga malinapason sa balaod. Nganong kining makasasala dire gihubad man ya nga violator of the Torah. Tungod kay mo na giingon ni Apostol Yohanan sa 1 Juan. Nga giingon dito, unsa ang sala? Ang sala mao ang paglapas sa balaod. Ang sala mao ang pagbayulit sa balaod. Kung imong lapason ng balaod mo na sala, mo nang ingon si Adonai Yeshua, pahawa kamong makasasala nganuman, wala sila magtuman sa kabubuton samahan. Unsang kabubuton samahan? Ang balaod ni Moises. Wa sila magtuman. So pag sila sa balaod ni Moises kay mga busawan sila baboy. So pag sila sa balaod ni Moises kay busawan sila mga limango, hangol sila sa pagkaon nga mga hugaw. Lamian man gud sila sa litson, mo nang di sila makadawat sa pagtulunan ni Moises kay bilita na. Tinglami as litson, baboy. Sus ampay ng mga limango, di ko alam balaod ni Moises tapkan og baboy. Di tapkan og limango. Nay usas na kababag ninyo. Nga inyong supako ng balaod ni Moises kay busawan mo baboy. Makaluwas ba nimong baboy pag abot sa adlaw? Mura imong kawilingan para lang ibaylo nimo ang imong kaluwasan? Kapag pagkapobre gud ni taon sa imong utok, pagkapobre gud ni taon sa imong baruganan, pobre kay kang pagtuo. Imong kaluwasan bayloan lang sa baboy, sa litsong baboy, tungod lang sa imong daw sa baboy. Di na kamudawat sa kamaturan sa balao ni Moises. Nga anak kakabos ang inyong baruganan. Nga anak mo kapobre sa pagtuo. Nga anak mo kapobre baruganan, mga kaigsunan, mga Pentecostal. Tumana ang sugo balaod. Tumana ang sugo ni Moises. Tumana ang balao ni Moises. Kay mauna ang kabubuton siya nga mahan. No, tanawa. Niingon ang Adonai, pahawa kamong mga malinapason sa balaod, wala ako makaila kaninyo. I never knew you. Depart from me, you violator of the Torah. Siya nang kada. Dili nga sakit nga istorya. Unya inigabot sa adlaw sa hukom nga ikaw reverend ka, pastor ka, evangelist ka. Tapos sa atubangan unya sa white throne judgment, ing anaon kag tubag sa atong creator, sa atong makagagahom nga amahan. Di ka sakitan? Sayang ang imong pag-ayuno 40 adlaw. Sugay ka mamuasa.
Unya tubagon lang kang ingon ana sa Adonai. Daghan kag napalakaw nga bakol, daghan kang gihimong milagro. Nagkrusada ka, nagwali ka sa misay, tapos tubagon lang kag ingon ana sa Elohim. Inig-abot niya sa white throne judgment. Tungod kay wa ka magtuman sa balaod ni Moises. Wa ka kay balungang balaod ni Moises, kabubuton day na sa amahan. Kabubuton day na sa Elohim. Mauna na ang mga igsoon nga mag-amping mo, hinuktukin ninyo. Ay ninyo damhangan nga saba ko ninyo. Dapat magpasalamat mo ug angay mo maghinuktok kay kaluwasan ninyo ang nakataya ni ini. Kalag. Kaluwasan sa kalag ang nakataya. Busa ayaw niyo i-ignore ang kamatuoran. Ayaw ipasulabi ang garbo kay di na makaluwas nimo. Dili hinuktoke. Timbang-timbanga ang akong giwali kumparar sa Biblia nga imong gikuptan karon bisa kung sa tradisyon niya na lay kumparar tandiya og hinuktoke. Angay ba nimong sundon ang pulong sa Misaya o ang pulong ni pastor mo akong sundon? Gahapon pa mo pastor gawali nga wa nay balaod. Gahapon pa mo pastor gawali nga wala nang balaod ni Moises. Ya samtang giniwali ang religion na amadaing balaod ni Moises. Muumaday ni ang kabubuton sa amahan. Timbang-timbangan na hinuktok kinagmayo kay ang imong kalag, kaluwasan sa imong kalag mo'y nakataya nini. Ayaw duwa-duwa ang kaluwasan kay ni anatas katapusang mga adlaw. Ayaw kumidyahi ang pagpangalagad sa Adonai. Sayang lang ang imong pagsigig simba unya di mao. Sayang lang sa ikaghatag sa imong ikapulog halang. Tapat kas imong simbahan, maimperno ra day ka. Ingon ra day kanyang wa siya kailan nimo. Tapos magpaturatoy lang yapon kaniya ng imong baruganan nga baluktot, di mao. Oy, mintras na apay kahigayunan nga gihatag ang Adonai nato, inuktoke. Ug maayo ang Biblia. Sud ungag maayo ang imong Biblia, basag maayo. Klaro ka. Sakto ba ang imong baruganan? Sakto ba ang imong pagsabot? Timbang-timbanga ang akong giwali. Anhita sa 1 Juan 3:24. 1 Juan 3:24. Unsay gipamatuod ni Apostol Yohanan niini, ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim, anaa sa Elohim. Karon, nagtuman ka ba? O nagsupak sa mga sugo? Ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim, anaa sa Elohim. Og ang Elohim, anaa kaniya. Og masayra nato nga ang Elohim, ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Timan ina nga dunay Espiritu nga gihatag kanato. Ang opposite ni ana, atong balik ko na, ang nagtuman sa mga sugo sa Elohim, anaa sa Elohim. Og ang Elohim, anaa kaniya. Ang opposite ni ana, mga igsoon, nga ang nagsupak sa mga sugo sa Elohim, anaa ni Satanas. O ang Satanas, anaa kaniya. Opposite sa pagtuman, kung magtuman ka sa sugo sa Elohim, ana ang Elohim kanimo. So kung magsupak ka sa sugo sa Elohim, siyempre, mo na opposite ang pagsupak sa sugo sa Elohim, siyempre, ang anaan nimo, mao si Satanas. Ha? Anaa ka kang Satanas. O si Satanas, anaa kanimo. So hinuktokin na ang imong reliyon, ang imong simbahan karon, gatuman ba sa sugo sa Elohim o gasupak sa sugo sa Elohim? Kung nagtuman ang imong simbahan, ang imong reliyon sa sugo sa Elohim, ang imong pastor nagtuman sa sugo sa Elohim, ikaw sa nagtuman sa sugo sa Elohim, nan makasiguro ka nga naa ka sa Elohim o ang Elohim naa nimo. Pero kung ang imong pastor, ang inyong simbahan, inyong reliyon nagsupak sa sugo sa Elohim, makasiguro ka nga si Satanas ang anaa kanimo o ikaw o si Satanas anak kanimo o ikaw anaa ni Satanas. Mao man ang opposite. Kinsa karon ang anaa sa Elohim? Mga pangutana. Kinsa karon ang anaa sa Elohim? Klaro kayo ang bersikulo nga atong gibasa. Ang nagtuman di ay sa mga sugo ang anaa sa Elohim. Dili ang nagatarungan, dili ang nakigdebate, dili ang nakiglali sa sugo, dili ang nagsupak sa sugo. Klaro kayo ang Biblia, dili ang nagsupak, mga igsoon. Ang mga tao o relihiyon nga wala magtuman sa sugo sa Elohim, dili sila iya sa Elohim. Sa ato pa, iya sila ni Satanas. Muna'y klaro nga pagkasulti. Kanang imong reliyon,
Pentecostal ka, iya ka na ni Satanas. Kung ang espiritu sa Elohim anaa kanimo, kay mo nagiingon dito kanina, og masayra nato nga ang Elohim ania ka nato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. So dunay espiritu. Sa ato pa, kung ang espiritu sa Elohim anaa kanimo, anaa usab kanimo ang siyam kabunga sa espiritu. Ang ilhanan nga anaa kanimo ang siyam kabunga sa espiritu kay wala kay kasubuan nga gisupak. Diba? Mo na gisulti sa Galacia 5:22 ug 23. Apan ang espiritu nga naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon, o mapinugnanon sa kaugalingon, siyam ni siya kabunga. Mo ni gitawag 9 fruits of the Holy Spirit. Siyam kabunga, gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, o pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Siyam. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Karon, kamong mga Kristiyanos nga moangkon nga anaa kaninyo ang siyam kabunga sa espiritu, nganong daghan man sa mga balaod ang inyong gisupak. Nga kung naada nimo ang siyam kabunga sa espiritu, walay balaod nga kasupak. Wa kay supakon sa balaod. Wa kay debatihon sa balaod. Wala kay dili dawaton sa balaod. Ang tanan dawaton nimo. Kay naa nimo ang siyam kabunga. Walay mahisupak, wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Wala ka mahisupak sa balaod. Pero nganong daghamang balaod inyong gisupak? Kamong mga Pentecostal, Baptist, Methodist, mga Protestante, Katolikong number 1, mo isupakan sa balaod. O mga saksi ni Jehovah, o uban pa diya Operians, uban pa diya nga mga reliyon, Mormons, dating daan, JL, Pentecostal man sada sila, nganong daghan mang balaod ang inyong gisupak? Nganong daghan mang balaod? Nya mo claim ra bagid mo nga naa sa inyong 9 fruits of the Holy Spirit, wa mo mauwaw, wa mo gabae, wa mo makasabot. Nga kung naa din nimo ang 9 fruits of the Holy Spirit, walay kasuguan nga imong masupak. Walay kasuguan nga imong supakon. Karon, kamong mga Kristiyanos, hinuktukin ninyong maayo. Una, ang Shabbat nga balaod mo inyong gilapas. Ikaduha, ang gidili nga pagkaon sa adunay inyo gyapong gilapas. Ikatulo, ang mga kapistahan sa adunay inyong gilapas. Kana lang tulo ang akong ihatag kaninyo, pero daghan pa ang inyong gilapas. Pero una ninyong gilapas ang Shabbat, ikaduha ang mga pagkaon nga gidili, ikatulo ang mga kapistahan sa adunay. Kay wagi usang nga pista nga inyong gisaulog diha sa Biblia. Ang pangutana, maluwas ba? Anhitas pangutana, maluwas ba ang mga dili mutuman sa mga sugong balaod? Kaluwasan na po, balik kas kaluwasan. Muni pangutana, timan yung pangutana maluwas ba ang mga dili mutuman sa mga sugong balaod? Biblia gyapoy atong patubagon. Salmo 119, versikulo 155. Sige ingon diya, dili maluwas ang mga daotan, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Dili gid ay maluwas ang mga supakan sa mga sugog balaod sa Elohim. Ang di magtuman, di gid ay maluwas mga kaigsunan. Ayaw na lang ninyo ipanghambog kanang inyong pagtuo. Nga bulag sa gitudlo o gisultis Biblia. Tinuod na, manghampuro mo na pagtuo. Baptist, number 1 sa pagtuo. Mga Protestante, Pentecostal, puro mo na pagtuo. Ayaw na lang na ipanghambog ka ng pagtuo ninyo, mga igsuon, nga bulag sa gitudlo o gisultis Biblia. Kay walay pulos ka na nga klasis pagtuo. Pagtuo gani nga walay pulos, sa ato pa, dili ka na makaluwas nga pagtuo. Mga kaigsunan, busa ayaw na ipanghambog. Ang pagtuo nga walay pagtuman sa mga sugong balaod, maoy pagtuo nga walay buhat. O ang pagtuo nga walay buhat, patay. Tuman ina. Patay ang pagtuo sa mga Kristiyanos. Ano man, wala may pagtuman sa sugong balaod. Patay ang inyong pagtuo.
Kaya ang pagtuman sa balaod mo ay buhat sa tinuod nga pagtuo, mga kaigsunan. O, lisod daw, kung sa'y katarungan sa mga Kristiyanos. Lisod daw, o burden daw, o palas-anon kuno, ang pagtuman sa balaod sumala sa ilang pagsabot sa buhat 15:19. Atong basahon. Buhat 15:19. Og mi padayon si Santiago pagsulti, busa ang akong unahuna mao nga dili nato lisod lisoron ang mga dili Hudyo nga midawat sa Elohim. So muna ilang pagtuo nga ang mga balaod wala kuno ihatag sa mga Gentiles nga magtutuo kay kana kunong balaod paglisod-lisod kuno na. Nya ningon naman sila sa Santiago nga dili lisod-lisoron. So ilang gisabot nga lisod ang balaod, burden ang balaod, palas-anon ang balaod para nila. 20. Ato hinoon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon. Nya kamo kusugli mo ka og hugaw. Bersikulo 20, dili ta pagkanon og hugaw nga pagkaon. Unsang hugaw pagkaon? Mabasa nato na sa Leviticus 11. Nya di kaon lagi mong baboy. Oh, dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios o nga likayan nila ang salawayong pakigilawas nganong ang pagkaon nga hugaw nga isgutan diri itong hihalad sa Dios kay dito sa Israel dili ka makakaplag o pagkaon dito nga hugaw. Pero kung baka man na, makarnero man na, makanding man na, kung gihalad po na sa mga Dios hugaw gyapon na, di na pwede kaunon nimo. O muna na og nalikayan nila ang salawayong pakighilawas katong pakighilawas nga wala sa normal mga igsoon o pakighilawas nga dili kalabot sa asawa ug bana mo nay pakighilawas nga salawayon o nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok o sa bisan unsang dugo. Laktod ta sa bersikulo 28. Ang Espiritu Santo ug kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palas-anon. So burden, di mo hatagag burden. Gawa sa pipila ka mga kinahanglang tulumanon. Mo na nang gisulti sa 20. Mo gyapon gisulti sa 29 kagan ani nga bersikulo. So, ang pangutana unsa ang palas-anon o burden? Mo man inyong bersikulo gamit. Dili na to sila hatagan og daghang mga palas-anon. Tanawa, di ta hatagan daghang palas-anon. So dili na ta pasundon balaod kay palas-anon na mga igsuon. Mangutana ko ninyo. Unsa ang palas-anon? Unsa ang burden? Ang Shabbat, burden ba? Muna akong pangutana. Ang Shabbat, burden ba? Kaya timan ani mo, na kining buhat 15, ang context ani bahin sa tuli, nga ilang gilalisan, dili ang Shabbat. So, mangutana ko nimo, kay imo mang i-general, inyo mang i-general, og sabot dayon, nga ang balaod burden, tanan na himong burden. Mangigsong pangutana, burden ba ang Shabbat? Unsa ang sugo sa Shabbat? Mupahulay ka. Burden di ay nang papahulayon ka. Burden na nimo kanang sugod ka, Brad, pahulay sa adlaw. Burden na. Dili kay ka musugot kung hatagan ka sa imong kumpanya og diop aron ka makapahulay. Kay burden di ay na para nimo. Wa di ka kasabot. Unsay burden? Ang Shabbat gihimo nimong burden nga ang sugo sa Shabbat mga igsuon, papahulayon ka pagkatoy-toy. Ang burden, katang dili kahatagan og pahulay. Kay patrabahoon ka lang kanunay, mo nay burden. Pero hatagan kag pahulay, papahulayon ka, dili na burden ka, ayahay ana. Sa to pa, ang Shabbat, gibuhat ka na nga pabor alang sa tao. Gibuhat ka ng Shabbat alang sa kaayuhan sa tao. Matod pas Marcos 2:27, mga igsuon. Dili alang sa kadautan sa tao, kundi alang sa kaayuhan. Ikaduhang pangutana, ang mga pista sa adunay, burden ba? Burden ba ang pagsaulog sa pista? Dili gyapon. Dili burden ang mga pista. Nga naman, kay unsa man di ay ang sugo sa adunay sa iyang mga pista. Unsay sugo niya sa mga pagsaulog sa pista? Ingon siya, maglipay kamo sa tubangan sa adunay. Maunay sugo niya sa pagsaulog sa iyang mga pista. Maglipay kuno ta siya nga tubangan. Burden di ay nang sugoon kas paglipay.
Ha? Suguon kas paglipay, burden na ninyo. Pagkatuy-tuy ninyo, pagkabugo ninyo. Hinuktukig maayo. Busa may igsoon ang sugo basahan ng mga kapistanya, paglipay ka mo sa tubangan, yung burden di na. Pagkatuy-tuy yun ng mga Kristiyanos, mga igsoon. Ikatulo, ang pagkaon nga gidili sa adunay, para ka na sa imong kayuhan. Aron dili ka masakit, o dili kita mahugawan. Burden di ay na. Nga giampingan ng kas adunay, nga di siya gusto masakit ka. Manang ino siya, ayaw mong kaon anang hugaw pagkaon. Kaya makaduhig na ninyo, mahugaw mo. Oh, sa ato pa, giproteksyonan ta sa adunay. Sa atong panglawas. Mahinog na ginid-an ta niya sa hugaw pagkaon, aron dili ta mga sakit. Dili ka na burden, mga igsoon. Ay pagkatoy-toy sa mga Kristiyanos, pagkapulpul sa inyong mga sinabtan niya sa Biblia. Atong hisgutan ang napulo kasugo. Asa ang burden aning napulo kasugo, mga kaigsunan. Ha? Asa ang burden ang napulo kasugo? Unang sugo, ayaw pagbaton ug ayaw pagsimba sa mga Diyos. O, di ba? Ayaw pagbaton ug ayaw pagsimba sa mga Diyos. Ikaduha, ayaw pagbuhat sa linilok nga larawan. Burden ba kana alang kanimo ang dili ka pasimbahon sa mga estatwa? Burden ba na alang kanimo? Ikatulong sugo, ayaw gamita sa daotang tuyo o ayaw pasipalahi ang ngalan sa imong Elohim. Burden ba kana alang kanimo ang dili pagpasipala sa iyang ngalan? Ikaupat, hinumdumi ang Shabbat o balaan na kini. Pangutana, burden ba kana kanimo ang pagpahulay? Burden na nimo ang pagpahulay? Ikalimang sugo, akong baliko na, hinumdumi ang Shabbat, ikaw pating sugo, o balaan na kini. Burden ba kana alang kanimo ang pagpahulay? Ikaw pa ang gipapahulay? Tapos, ikaw pa ang musupa? Di ba hungog ang tawag sa imong anak? Ikaw pa'y gisugos pagpahulay. Niya ikaw pa'y di gusto. Humog kang dako. Ikalimang sugo, tahura ang imong inahan o amahan. Burden ba alang kanimo ang pagtahod sa imong amahan o sa imong ginikanan? Burden ba na? Nahala, kung burden para nimo ang pagtahod sa imong inahan o amahan, hala, sugdi na pagsugo-sugo ang imong ginikanan. Sugdi-sugo ang imong ginikanan. Kay burden mo ka ng pagtahod sa itong amahan o ginahan. Size, ayaw pagpatay. Kini, noon, ayaw pagpatay. Basin burden na kinialang kanimo, ang dili pagpatay. Di ka gusto nga di mo patay. Mo patay, di ka. Nga naman. Basin burden na nimo ang dili pagpatay. Kaya nga naman, ilabi nakay kontra. Nakay kontra nga gusto nimong patyon. Walang gusto pag ikaning sugo. Ikapitong sugo, ayaw pangawat. Kini, burden sad kini alang kanimo, ang dili pagpangawat. Ilabi na kung kawatan kang dako. O pastor ka, na sige lang pangawat sa ikapulo ug mga opering sa imong membro, burden gini nimong ayaw pangawat. Ikawalong sugo, ayaw panapaw. Kini, burden gyud tuod ni sa mga babaero o sa mga mananapaw. Di ba? Ikasiyam nga sugo, ayaw pagsaksig bakak. Batok si imong sikataw. Kanang ayaw pagsaksig bakak, batok si imong sikataw, burden sad ni siya para sa mga butbuton og mga bakakon. Sa mga pastor nga mga bakakon, sigig tudlo og bakak nga mga pagtulunan. Napulo nga sugo, ayaw kaibog sa asawa sa imong isikataw, sa iyang balay, sa iyang mga sulgoon, mga kabtangan ug mga kahiyupan, o uban pa nga iyaha. Burden gyud sad ni sa mga uwagan, mga kaigsunan, sa mga makihilawason og sa mga masinahon sa mga butang sa iyang sikataw. Burden gyud nila. Apan, nanong gidawat og miuyon man kamo niining mga sugoa. Nganong midawat man mo niini? Nining siyam ka mga sugo. Nga sa tinuod, burden man unta kini alang kaninyo, mga kaigsunan. Nganong ang Shabbat o ang mga pista nga dili unta burden, mao man hinuon ang inyong gisalikway. Di ba? Ang Shabbat mo hinuon di sa likway, hindi man unta to burden. Sino nagpapahulayon ka? Burden day na. Busa timbang-timbanga kuno ninyo og gusto, mga igsoon. Timbang-timbangan ninyo gusto
kung ngano nga ang Shabbat nga dili man di ay burden alang sa tao, mao man hinuon ang inyong gisalikway. Huna-huna ha, unsa ka importante ang Shabbat? Ang Shabbat gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Gibuhat alang og pabor sa tao. Mga igsoon, ang Shabbat mao'y ilhanan sa iyang katawhan. Mao ni hunahuna ag maayo. Ang Shabbat usa ka ilhanan nga walay katapusan. Walay katapusan. Nganong inyo mang tapuson? Nga wa may katapusan nga ilhanan ang Shabbat. Ang Shabbat mao ang walay katapusan nga kasabutan. Perpetual covenant ang Shabbat, mga igsoon. Walay katapusan nga kasabutan. Ingon ana ka importante ang Shabbat, mga igsoon, ang adlaw igpapahulay. Proud ka ba nga ikaw iyang anak? Proud ka ba nga moangkon nga katawhan ka sa Elohim? Anaa ba kanimo ang ilhanan siyang katawhan nga mao ang Shabbat? Mao kanay timbang-timbanga nga ang ilhanan sa iyang katawhan nga iyang gihatag mao ang iyang Shabbat. Mga igsoon, ang adlaw igpapahulay, ang Sabado nga panimbahon, mao na iyang gihatag nga ilhanan nga walay katapusan sa iyang katawhan. Unsaon mo pag-proud nga katawhan kaniya kung ang ilhanan nga mao ang Shabbat wala kanimo. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Kai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan nga mulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.